So karon na atong challenge mo na sa siya ang Bisaya, inyong Englishon. Tara. Ha? So una ta ni Bayot. Ha? Wala. So ang premyo ani sa makasakto sa translate sa English, automatic premyo na ko og 1,000 pesos. Mga topic dai. Okay. Bisaya to English ha. Oh, Bayot. I-translate sa English ang tadtaran. Naka. Aksok. Tadaran. Kuan, ma'am. Jeepney. Ha? Wrong. Usa. Clue, ma'am eh. Dali ah. Tadtaran. Tadaran. Jade Cheren. Ha? Jade Cheren. Wrong. Duha. Cheren Ted Ted. Ha? Cheren Ted Ted. Wrong. Tolo. O bilihang. Tadtaran. Pork chopping. Wrong. Usa. Fish chopping. Ha? Fish chopping. Wrong. Duha. Tadtaran. Oh, tadtaran. Chop chopping. Wrong. Oh, next, Eloy. Sa may pangkuan, ma'am? Tadtaran. English o tadtaran. Chopping daw, ma'am. Chop chop ano? Chop chopping daw, ma'am. Chop-chopping? Wrong. Kuan. Chop chop plate. Wrong. Chop-chop plate. Wrong. Usa. Kabaw na ko, ma'am. Tadtaran. Tadtaran. Pork sinigang cube. Wrong. Duha. Last. Tadtaran. English at tadtaran. Ano sa, ma'am? Ha? Pinag Ato na kumuhatag og Chloe ni Bayot tapod. Sige. Last na. Tadtaran. Sabi English tadtaran dai. Chop chopping. Chopping. Chopping chopping, ma'am. Ha? Chopping chopping. Wrong. Plate. Wrong. Usa. Glow. Kato ya kay night sakto to night chopping. Ang tumoy na lang. Nasumpay. Clue na, ma'am. Chopping gani ang klo. Chopping this. Wrong. Usa. Chopping ink. Duha. Chopping. Chopping clue. Tolo. Boy lihang. Ma'am. Chopping ang una nya. Ay. Sumpayi na lang. Chopping Chopping blank, ha? Chopping plate. Wrong. Usa. Chopping. Tadtaran. Chopping wood. Chopping wood, duha. Ah, pinagkorek na. Pwede chopping, pwede cutting. Cutting wood. Wrong! Yabag. Tolo. Cutting fish. Ha? Cutting fish. Wrong, usa. Chopping. Chopping board. Ha? Chopping board. Chopping board. Correct! 1,000 pesos. Board. So, ano naman board, ma'am? Ilay, chopping board or cutting board. Oh, next. Bayot. It translates sa English ang kawali. Kawali, kaha ba kaha? Kiwili. Ha? Kiwili. Wrong, usa. Kawale. Kawali. Kawale. Wrong, duha. Mo ka kwarta ron. Ha? Claw. Klo? Ne, unya nang klo. Oh, dali kay kamay klo. Ge. Kalderitang baboy. Wrong. Next. Bulihang. Kawali. Kawali. Kitchenware. Ha? Kitchenware. Kitchenware. Kitchenware bitaw na. English gani, sa kawali, kitchenware. Wrong. Okay. Usa. Oo, sa kitchenware tanda. Sakto. Dili wrong. Basta ko na siya gamit na siya sa kusina. Pero di na siya kitchenware ang English. Dili kitchenware. Kitchen appliances. Ay, nayabang. Dali dili kitchen. Wrong. Duha. Ano daw? Oh, need kitchen. Oh, Ah, need Kawali English kawali. kitchen needs. Wrong! Yabag naman yung ansira oy. Tolo na. Eloy, Kitchen aware. ha? Kitchen aware. Kitchen awa. Wrong usa. Wala kitchen ang answer oy. Check lo, ma'am. Ato na tanay bayot sad magklo. Ay, sana na duglog. Bayot tuminti, ma'am. Dili balik man sa uno. Kawali English sa kawali. Magadobo tag baboy. Ha? English gani. English sa kawali. Kawali. Okay, tagal na to glo. Fra blank. Francisca. Pan. Ha? Francisca to na. Fra? Ha? Fra, fra. Bra. Ah. Bra. Okay, kato. Sabta to. Brava. Ang ngayana ni mo mamungguloid loy. From this to this. Eh, Fra e a. duha na ra ba? Wala, fra Bra. Okay. fra Kawali, English sa kawali. Fra e a. Fra Bra. fra ah. Ha? Fra ah, ah. Unsa kani? Duha. From style. Wrong, tolo. France Lensens. Ha? France unsa? Fra Fra. fra Ah. Francisco. Wrong usa. Samta to. Mo na iklo. Fra. English sa kawali. Pantalam nga sa kana may kanang words na lang ako mami. Ano eh, fra? Ha? Ha? Oh. Fra pepa. Fra pipa? Wrong, duha. Fra peps pops. Tolo. Boy lihang. Fry English. Ha? Fry English. Wrong usa. Frying can. Praying kan? Hapit, duha. Ilis di ang C. Frying ban. Wrong, tolo. Eloy, eloy ba? Frying Ihang frying can, ilis di ang C. Frying soul. Ala, ang C, ilis di. Frying can man to iya ha. O, sana. Ang frying can niya, ang C, ilis di. O, ilis di. Oh. Frying pan. Ha? Frying pan. Correct! 1,000 pesos. Si Eloy rin nagkakwarta. Ako ma'am, ako na. Okay. Ako na ma'am. Send Bayot. Send ma'am. Ayun nga. Kaldero. English sa kaldero. Culturing. Wrong. Kaldirin. Wrong, usa. Chloe. Ha? Chloe. Klo? Saha. Sofa. Wrong, duha. Duha. Ano to? Ha? Ano to? Saha. So hot. Wrong, tolo. Ah. Kasi first letter lang, ma'am. Ay, mura. Ah, sige. Mura na yung style. S. Ha? S ang una. Tapos sunod. Ah, wa. Ako na itong gilito kani. Saha. Samta na ninyo mo ni Klo. Sungagan. Wrong. Wrong, oy. Kaldero. Sungagan. Saha. Sulpan. Ha? Sulpan. Wrong! Duha! Alas iloy rin ang korta ni ron. Solpan? Wrong. Sakto na ipan. Is, kuan mo ka. Is mo ka una. Ah. Eh, pan, kilasan. Sakto ang pan sa tumoy. Is rice pan. Wrong, tolo! Rice pan. Ha? Rice pan. Wrong, usa. Stove. S man ang una. Tube. Wrong, duha. Is No! Ah. Oh. S man. Sa. One. Sampan. Wrong! Sompan. Wrong, tolo! Chloe ma'am. Chloe. Mo na ganito, Klo. Topan. Wrong, usa. Anak ko. Tayo, tayo, korta. Stove pan, wrong. Ito to ma'am. So, pan. Okay. So hot man. So, pan. Kan pan. Wrong. Duha. So rice pan. Tolo. Ah. Stand fan. Wrong. Stand pan. Eh, mamuday mo. Yabag na. Usa. Is mo ka. Ah. Sunod sa is, ma'am. So, ah. Ha? Ah, ang una. Ah, ang sunod. Ang katapusan. Pan. Di ba, ang katapusan na. Merong word. Ah. Ayaw na. Ayan na. So, pan. Ada na ko na ya. So. Oh. Sunod. Ah, nag, oh, is, ah, yeah. S A. So, an. Ya oh na ko na. Boy. Song angan. Sudan. Ah. Sapan. Salpan. Ha? Saulpan. Salpan? Wrong, duha. Sauce. Saucepan. Ha? Saucepan. Saucepan? Wrong, tulo. Saucepan. Saucepan! Correct! Ano yung tawag saucepan? Ha, dili, saucepan imo. Saan mo? Ah, saucepan imo. Oh, wrong na. Ah, luwag. Ma'am Rose. Spell. English sa luwag. Klo. Asa na? Klo. Ah, wala sa clue. Tawa ta day. Luwag. Oh, spell naman. English sa luwag. Kasi ako, muta ko, ma'am. No, na saucepan man ang kliro, ma'am nga. Saucepan or cooking pot. Oh. Ato na itong cooking pot kaya dali. Ah, Sige. Can shop. Can shop. Luwag. Can shop. Wrong, usa. Can ship. Duha. Ship's cook. Duha. Tulo. Klo. Lan. La luwag. Aba na do. Lan. Eh, ko lang usa ka liter. L. Spell luwag. Ah, spell luwag. Laon. Ha? Laon. Wrong, usa. Laon. Duha. Laon. Laon rice. Tulo. Eloy. Load. Ha? Load. Load. Ano sa smart globe? Lampin. Lampin. L. Ah. Oh, lampin. English sa luwag. Totoo lang. Lan. Ladem. Ha? Ladem. Ha? Ladem. Ladem? Wrong. Usa. Sunod sa L. A. Lamp. Duha. Lanpin. Landfall. Tulo. Lantern. Usa. Lantern wrong day lantern, ma'am. Wrong. Lantern kay kuan man na kanang suga nga kanang kuan. Balik ka gud, ma'am. Amang-amang mo. Lal. Laleg. Wrong, duha. La. Bibili ka na. Lal. Lalal. Yeah. Totoo, ma'am. Ha? Lalel. Ha? Lalel. Lalel? Wrong, tulo. Sunod sa E, ma'am. Ha? Usa ka tapos sa yung E. Huh? Katapusang letter E. Igol. Ah. Lar. Lari day. Lal. Lar. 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 Ha? Lar. Wrong. Usa. Lar. Ladder. Ha? Ladder. Eh. Ladder. Ha? Unsa? Ladder. Eh. Wrong. Duha. Lad. La big spoon. Ha? Tulo, tulo. Ladder. Ha? Ladder. Correct! Usa, ma'am. 1,000. Usa ganito. Ladle. Ladel niya. Ladel ba? Las, las, ang last kay las, ma'am, eh daw. Ladle. Ladder. Ladle. Sakto ako, ladder. Ah, Ladder. la, de, sa lima, wrong primo. Quatro ba? Okay, next, bayot. Okay, kini. Salaan. English sa salaan. Shins. Ha? Shins. Wrong, usa. Shins. Duha. Coconut shins. Wrong, tolo. Okay. Salaan? Hello, ma'am. Oh, tulo na sad. Stray. Strayer. Bawa na rin ko. Strain. Stranger? Wrong, usa. Streamer. Duha. Strainer? Ha? Strainer. Strainer? Strainer. Correct! 1,000 pesos. Strainer. Ah, okay. Ah, next. Mau na na. Eloy. Ah, English sa kalan. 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 Gon. Wrong, usa. Saan ang kalan, ma'am? Kalan. Saan ang kalan eh? Kanang lutuanan. Gon gay. Oh. Anak mo magluto ba? Ge. So agan? Okay, Kalan. Anak mo magluto, so place. Gon gani. Wrong. Usa. Penrose. Cornflakes. Ara mo magluto. Oh. Abuhan. Duha. Spaceship. Stove. Ha? Stove. Correct! Stove. Oh, stove. Stove lagi. Ah, Ganun. Atay. ah, next. Kuyawa. Ah. Bayot. Ini ah. Takuri. Ah, ge. Genie. Ra. Nayabag. Kulo tagay sa kulo, ma'am. Takuri gani kasi kasayon rana. Tagay sa kulo, ma'am. Okay, ang una. Kinitik. Duha. Cinco bell. Genie karon. Genie. Takuri din ang ikaw ni Genie. Yeah. Okay. Alas. E. Amang-amang. Ha? Amang-amang. Si amang-amang. Amang-amang. Ah. Kia. Kenle. Ha? Kenle. Wrong tolo. Tama na ay. Boy Lihang. English at takuri. Kita, ma'am, no? Ah. Yang is ang in. Ha? Last E. Oh, E. Okay. Anong nangayog clue as kilid. Ngungo na, ma'am, ngungo. Kilo. Kilitang. Ha? Kilitang. Kilittle? Wrong usa. Ma'am, kabahan ako, ma'am. Be. Ako susunod nila, ma'am. Kilal. Ha? Kilal. Kilal? Kilal. Duha. Sebada, ma'am. Takure. Kill. Ha? Ngungo. Kill. Kililil. Kital. Ha? Kital. Kittle? Kital. Correct! 1,000 pesos! Kaya sana, may mama eh. Kittle. Ah, next. Oh, yeah. Man. Okay, last. May pamilot. Ayaw lang ni last kay para na para kang bayot ning kuan usa. Okay. Good Quran. Ah, so balik-balik, ma'am. Katadtaran tong usapon. Good Quran, English sa Good Quran. Kasi na mga na, ma'am. Ha? Ha? Grand. Grander. Ha? Grander. Usa. Grand. Grader. Ha? Grader. Grader? Duha. Grander. Graner? Tolo. Grander. Hello, ma'am. Good Quran. Basa ang mga words, ma'am. Nga ako basa tinuod. Kasi basa ang mga words. Ilitok ang tanan words ba? Ako libasa. Nga basa. Eh, ako lilit ako libasa. Ya, nga nalito ko na ko tanang letter? Ah, dili pwede. Basa. Good Quran. Ge amang. Gran. Granger. Usa. Grainer. Duha. Granger. Tolo. Grinder. Sa ML. Ah, okay. Bilihang. Good Quran. Coconut grinder. Ha? Coconut. Grinder. Wrong. Usa. Sa ito, ma'am? Gran. Grater. Ha? Grater. Correct! 1,000. Last. Wala, ma'am, ako kwenta, ma'am. Okay. Imo ni. Yeah. Dili ka kuan ha og di ka cancer ha, ge. Abrilatas. Sama na na. Sama na, ma'am. Abrilatas. Sa kaya na. Pero ablis lata. Kan tiring. Ha? Kan. Kan. Kan shape. Wrong usa. Kan tiring. Kantireng. Wrong duha. Kan open. Kan open. Ah. Kuwang. Kan open kan. Wrong. Kan open. Kan open. Kan open dish. Wrong. Pero ya ni ge. Kan open Kan open. sardines. Wrong. Wrong. Kan open delata. Wrong. Klo, klo, klo. Kan open gani kuwang. Open. Open. Kan open shut. Wrong. Can open. Kan open open. Kan open. Kan open. Kuwang imong kan open. Kan open. Ya, ngoho ngoho, ma'am. Ha? Ngoho. Kan open. Ah. Can open open. Kan open. Kan open dish. Wrong. Kan open that. Wrong. Di na ko na, ma'am. Sino ko na, ma'am? Ha? Sino ko na? Mo na gani kan Open. Open. Open nal. Kan open nil. Wrong. Nal. Wrong. Nol. Wrong. Ay, ulitin na, ma'am. Ha? Ulitin. Kan open. Open nil. Ha? Open nil. Openel? Open pain. Wrong. Open nal. Wrong. Open nil. Wrong. Sama dyan, ma'am. Kan open kan. Ha? Sa English sa lata, gay. Can. Oh, can. Sardines. Ha? Can open fish. Ra! Naon sa ano ning ansira? Gamay lang kay kuwang. Can open. Intelligent. Ara. Wrong, wrong. Di juga korta ron. Can open. Eh. Ah. Unsa ba? Ikata gani can open. Enter. Ha? Enter. Wrong. Apit na to, ma'am. Ha? Apit na to. Dili, dili, wala enter. Pila days? Di ba? Can open yang sunod pila ka letter? Duhara. Can open air. Ha? Can open air. Can open air. Wrong. Ah, takta mamaya. Wrong. Mamulog ka, ma'am. Ah, kamo, can open Wrong air. man. Ah, nasa kong utok. Can Ha? open air. Dili ay. Can open. Can open air. Ha? Can open air. Can open. It. Ah, wrong. Can you open it? Wrong. Can open air ba? Sama. Ah. Can Basta? open air. Open air.